Gipasyatab di Davao City Transport and Traffic Management Office Head Retired Colonel Junicio Abudi nga dakong tabang gayod ang mas pabugat sa silot batok sa road traffic violators. Sumala ni Abudi, mao kini ang iyahang gipangandoy. Ilabi pa sa kamatuoran nga dili kaigo ang gidaganon sa city team o personnel ug ubang traffic enforcers sa pagbantay sa tanang kadalanan sa syudad. Kung nasayod matud pa ang driver nga bugat ang nagpaabot nga silot sa mga violators, kinaugalingon na kining maningkamot sa pagdisiplina sa iyang kaugalingon. Nasayran nga epektibo Enero 9, 2026, gimanduan na sa Department of Transportation DOTR ang LTO nga isuspinde o i-revoke ang driver's license ni adtong road traffic violators nga magmakuli sa pagsettle sa ilang multa sulod sa 15 working days. Katropa, kaping nga healthy dunig latatayan ang collagen ay magipakita mag Santon Gold Coffee Mix na alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropa ang gabalas XFM News.